Aduna na kaugalingong mga explosive ug narcotics sniffing dogs ang Cebu Port Authority kung CPA alang sa pagpatuman sa hugot nga seguridad sa mga pantalan. Ilabi na niining pagtimaan sa Semana Santa. Samtang andam na ang CPA sa pagdagsa sa 400,000 ka mga pasahero sa mga adlaw ting biyahe sa Holy Week. Ano ang report ni Alan Domingo? Naabtan namo kining si Zack, ang Labrador sniffing canine uban niyang handler nga naka-duty sa sulod sa buhatan sa Cebu Port Authority kung CPA. Kabahin si Zack sa 23 ka mga sniffing dogs nga gihuptan karon sa CPA aron masiguro nga luwas ang mga pantalan ug dili malutsan sa mga kontrabando. Bansay sila sa explosive ug narcotic sniffing. Sa Pier 1, naabtan usab namo kining duha ka Belgian Malinois canine uban ang ilang mga handlers. Ingon ni kahigpit ang seguridad nga gipatuman sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo sa Cebu Port Authority. Gani nag-deploy sila og mga sniffing dogs aron masiguro nga luwas gyud ang pagbiyahe sa mga pasahero ilabi na nining Semana Santa. Gamit kaayo sila sa paghiling sa mga kontrabando nga posibleng ipalusot sa pantalan. Pinaagi sa ilang pagsimhot, madiskubrihan nila kung unsay anaa sa sulod sa mga kargamento. Ang CPA nagkuha og kagalingong sniffing dogs aron dali nga marespondihan kung adunay mga problema nga kinahanglan ang serbisyo sa mga K9ers. Katambayayong gihapon sab nila ang mga ubang law enforcement agencies. Sa una, nag-agad lang ta nagkuan lang ta sa tabang sa Philippine PIDEA o sa Philippine Coast Guard, pero karon si CPA mismo nihatag ta og dugang pondo to make sure nga naatay ato ang kaugalingon nga ma-deploy so sa atong mga terminals. Samtang moagi sa proseso ang mga pasahero pinaagi sa pagpabos sa ilahang mga bagahe sa X-ray machines sulod sa pantalan. Gipaniguro sa CPA nga mahapsay ang pantalan sa pagdagsa unya sa mga pasahero diin gipanglantawan nga maabot sa 400,000 ka mga tao ang moagi sa mga pantalan sa mga adlaw nga ting pauli atol sa Semana Santa. Ang ato ang Oplan biyaheng ayos for the Holy Week celebration magsugod karong Domingo, April 13, mahuman na April 20. So modagan og 8 ka adlaw ang ato ang observation sa Oplan biyaheng ayos. Kaabag usab sa CPA ang PNP, PIDEA, PCG, AFP ug ubang ahensya sa gamhanan. Samtang adunay pahimangno ang CPA sa mga pasahero nga moagi sa mga pantalan. Dako sigurong tabang nga mawagtang ni nato mga ticket scalpers is for the passengers nga dili gyud mo avoid sa pagpalit ani mga ticket scalpers. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.